Brad? Kita lagi kog sapi Brad kay tay searching sa pikihan ay wala porta. Mangita ka sapi? O lagi. Na bagay ka wala extra na to. Gasi yung motor lang, gusto ka makakwarta. Ayo, ayo. Mo ni balay ni Jason? Ano na? Mo ni balay ni Jason? Dili na ba? Kadang sabay tuyo mo. Kung mabayad na kog utang ba? Ambilan na ba kay ako rin hatag niya. 4, 5, 6, 7, 8. Oh, 800 na eh. Palyog lang kog hatag. Ako rin hatag niya. A few moments later. Gawa sa motor oy, kinahanglan na pud hugasanan. Kita na batang tigugas ini. Ano Brad? Kita lagi kog sapi Brad kay tay searching sa pikihan ay wala porta. Mangita ka sapi? O lagi. Na bagay ka wala extra na to. Gasi yung motor lang, gusto ka makakwarta. Ilang pod. Kuan, Ugaw mo kay Brad. kuan. Ay hatag mo ni. Kay Brad man ta. Pinalukoy na ko yung hatag nimo 800. Gasi na motor na ho. Ang tarong ba? Lagi 800. Gasi na motor. Dito na pa di ba na? Gasi. Ay. Kini dali ni porta ni. Di kay tanto kuan murag ako na ilag sa duta na to kay di kay huga man ya. 800 ang suhol ko no. Kani ato ni sigdan dayon kay madali atong porta. A few moments later. Ay, salamat ang humana yung kuan. Dali aras 800 oy. Brad, humana hugas Brad. Brad. Humana Brad. Oh, ana? Mana sinaw na kayo? Paya juga ni Brad. Pila Brad? 800? Oh Brad, 800. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dapat do. Dapat do. Di jud ka kamahay Brad, ug ako'y musugo kay sagad kayo ang presyo. Daghang salamat kay Brad kay manasubag yung kapikiro kay parte do pikihan o kwarta ron eh. Di Brad. Later. Dali arag kwarta eh. Ya, dadawat nimo ang bayad nako sa utang. 800 na ba to? Gibilin na mo ni KitKat. Mama sige gihatag na ho, dali ang gihatag nako para bayad mo ni sa hugas sa motor sa iyang motor. 800. Lah, mo man ang kwarta ha akong gibilin niya ya. Ay pag sure da oy nga bayad man niya sa hugas sa iyang motor. Nakti ba yan ang hugas ato? Nah, najugoy labot ana ya. Oh my god! Even though from oh my god!